kaning episode is about mountain bike restoration sa among bike nga karaan. So over 10 years na ni siya. Niagi na nagsindong o kuman pang mga bagyo-bagyo. So ingana kalawang kay tanan. So na one time na niadto ko sa shop and then nangutan ako if pwede ba ni i-restore, and luckily pwede jud siya. So after 2 days nga pagulat, Eventually, naghugaw pa siya and time na nga gilimpihan. Kauban si Kubi and si Kikoy. So lapok kini siya, no, dagan po kini siya kalawang, and di jud siya may tsura tong first paanding kay grabe jud mabahaan singasa pa ni. Karon medyo ni hamis na iyang naong lindot na kayo. Pwede na ni pang service na ipaliton ginagmay. Gamay ra ang gasto na restore sa biya. Plan ng tani nga ibaligya pero sayang man. So restore na lang. So katong sa nag-PM nga ilang paliton, sorry, amo na lang gi-decide nga restore. Sayang.